Hello guys, what's up? We are back karon mag road trip ta from Likuan sa Julio Pacana padulong sa Kauswagan Puntod Bridge, dayon sa Kauswagan, dayon sa Maharlika Bridge. Tuyok lang ta sa mapa na, tuyok ra na siya. Ubani ko ninyo sa atong pag suroy-suroy karon. Tara, let's go. Grabe ngay kainit karon guys.
na sad ta. Ito na Kauswagan. Igor at ang tuyok guys. Guys, nai-construct dalan. So magbulat sa ta. Alright, it's our turn. Diyan taas silang i-construct rin. Time check, it's 1:40. Grabe ka init. Mabot daw 50 ang heat index. Oops. Guba madalan. Alright, traffic. Alright, go na. Bridge. Ang pangalan na ni karon is Maharlika Bridge na. Traffic na kay karon.
last part sa Marcos Bridge. Alright, dire na taagi sa right.